Grabe namong siksiya, unya pasakyo na minimong tarima. Hoy boss, namasahiro ka? Pasakya ko be, doon naman di arasunahan. Ayo, sige tara. Kami ani kon. Di man manakay mong mga ate, pati mang mga artiha. Boss, seatbelt sa boss, nadia palayo ko da boss. Sa seatbelt boss. Kanang naiguma diha babira ha. Daan may seatbelt din eh. Lagot juga ning lugar ba kay dugay kay transportasyon. Lagi day, uy, ako nagdali rapod baya ko. Unsa man nila kawat ay? Gigutom na ko ba? Hanabi ako nimo kaniha nga bilin lang ka. Awa na kuyog manguga. Lain mo ka dito sa balay. Jesus, hilumnatan, makasakay ra lagi ta karon. Lain bi kining mga driver diri day kay bati pa kay motor. Mga buhok pa jud ilok ang mga driver. Tinuod yun na day, naka-experience ko na dati, nakapanapong ko sa kong ilong, kay makalipong. Anak ka mo, mga humot mo. Ay, nanay motor day, oh. Sakay mo dam? Unsa pagtuon niyo sa mga kol? Baboy, kay isod minimong tarima. Awa day. Dito na sayo bati kay motor. Mura jud tag mga hayop nga gikumpra niya. Aw, ay mo kabalakaan niya kung tarima kay dili ta mo ibutang, safety pod ni kay inig matumba ta. Kani mo'y una mapangka ba, di mo maunsa. Ikaw day sakay ka? Ay, magpaabot lang sa taglaing motor day, uy. Manakay na ta ba kay gutom na kayo. Sakay ta diya nga nay tarima. Ay, boss, namasayro ka? Ay, oh ali. Kini, naabtan pa ni Tarima. Oy, boss, kung saan mo pagsakayan eh? Aw, ikaw lay bahala diha kung say gusto nimong posisyon. Sige. Oray bahala diha. Kanindo to puro man ang kulo. Sus, kita nagsakay diha. Hasta gyud na tong luuya. Okay na ka diha, boss? Okay na. Di man ka mo manakay, hatod sa ko ni. Sus, tinuod jud day kaday, mga pangit kay mga motor. Kanang kafilian ang motor ba? Di dito ka sakay ani. Grabe namong siksiya, unya pasakyo na minimong tarima. Oh, wa pa mo kasakay? Awa, kabalik na lang si Angkol. Wa pa gyapon ta nakasakay. Grabe, wa man siguro ilaing motor diri aday, uy. Siya ra man ang gabalik-balik. Inaani gining lugar diri day minus kay mga motor. Unsa man, manakay mo kay mularga ta. Ya, bakanti ba? Masakay ka. Ay, oh dali, kay murag dili man siguro ni sila manakay. Awa lagi, naunahan noon ta. Ubas mo jud ko aning tarbo awa. Sige ya. Diri ko plastar ya. Oh, diha, pwede ra ka magtalikod diha. Basi malipong ka niya. Ah, dili lagi na. Sus, ug manakay ta makabika ka gid ta. Na? Kamo, di medyo ka mo sakay. Ihatod lang sa kuni kay sayang kay oras. Sige ya, dili lang sa ami. Aw, kamo, bahala mo. Ihatod sa kuni. Grabe, nangarati oy. Certain yung matuma ba? Bitaw day, gutom na ba? Ayaw kawalag paglaom day makasakay ra lagi taron salig lang. Ang awat eh, nakabalik nun si Angkol. Musakay na taan ni oy. Oh, wa pa gyapon mo kalakaw. Along sakay lang mikol be. Sos, tanawa. Nisakay pa mo ganiya, wa na nakauli na mo ron. Sa man day, musakay na lang ta. Usig nagdali ka day, una na lang. Ay, dili ko day, uy, sabay rata day, lain kayo ako ra isa musakay diha. Hoy boss, namasahiro ka? Pasakya ko be, doon naman di arasunahan. Ayo, sige tara. Kami ani kon. Di man manakay mong mga ate, pati mang mga artiha. Boss, okay na boss, larga na. Ah, sige. Nya, ihatod sa kuni. Ah, boss, seatbelt sa boss, nadia palayo ko da boss. Sa seatbelt boss. Kanang naiguma diha babira ha. Daan may seatbelt din eh, nyasan ni hikot. Dire na, konektado na. Yan sa mo, ihatod sa kuni. Day, kung balik pag turong motora, sakay na gid ta. Bitaw day, luoy na kayong bata, oh. Bantay bitaw di mo sakay ah. Ay, nanaday yun, nanaday, balik na day. Ya. Ya, sakay na gid niya. Aw, sige, way problema. Ay, kahit lang hanay, nanawag. Oh! Nga naman? Uy, nabaday pasahero. Ah, sige. Tara ti, manakay na tati. Nakay na miya. Ay, sa, kay, nanawag mo ko akong asawa ba? Alas 4 naman di ay. Magsundo pa ko saya sa eskwelahan ba? Nya, muadto sa ko ha?